Asa naman po ka? Asa na po ka? Asa diri manghilamos. Bakit asa magamulakaw? Mulakaw na po ka. Maghilamos lang. Lamos ka kay mulakaw ka. Manghilamos lang mulakaw na. Kukuan ka na, kadi ko na po kunin mo, lipat-lipaton ko ni mo, surod na ko niya, wala na ka dire. Sagad raman ko manghilamos ra ko diri ba. Di man ka manghilamos og kay lakwon. Atik po ka. Alang-alang di ko manghilamos nga pero ting pilit kay tong kabalo kang nag-SP ba ko. Na nag-SP ko. Wala po ta ng space mo sa pagpuyo dire sa balay ha. Way lakaw karong adlaw. Gamit og SP kay mura Sige mag lakaw. kuan kayo ba. Nana po kay plano mo lakaw, klaro kay daan. Usa na plano manghilamos ra ko nanay plano. Sus. Sagad. Ilara ko dong. Dili ba Kataka. ako kanay gi-maintain lang ko ni nga kuan ba sabon. Nindot mo gud siya gamiton kay maka shining and smooth siya sa imong kuan. Mo baby face ka. Okay, kakapalit sa kuwana. Alangan dili man ka kay pabilin man ka nang kuan Sige mo. kag kuana nang Sige naman kag tumar ano anang pala niyan kaugalingon ako ni. Wa jud paliti taon. di man ka katong akong gigamit diha na bahaw ra. Wa gid mo gigamit. Malit day ka. Unsa man dayto ni aging nulan? Patid ka. Ay nagkaras-karas yung tubig diha ba kay ang tubig oh wala. Mura bag mo kabo ka di ba ka mo kabo. Na. Hilamos ra ko ba? Kalas-kalas ang tubig diha. Oh, anay sulod oh. Ay gud sige anak mang, unsa man ka eh? Ay mang. Ni ana si Jimmy sa kuha mo agit amato daw siya ron dire. Okay. Mananghin na say pananghin daw si Muha. Oh, nana po mo plano. Kasi plano wala ko kabalo kung sa iyang ipananghin na daw siya ipananghin si Muha ba. Antay lang gid mo. Dito lipat-lipata ron kay. May lipat-lipata oy halang. Pre! Asa mo tao, pre? Oh, saban. Ano man eh? Sarap po ito yun mo dire. Di ba? Dayon ta to, pre? Ha? Dayon ta? Isa Ikukuan ka ron. Ikukuan pa ron na yun ha. Way lakaw ha puyo. ikaw Puyo. pananghin. Way lakaw puyo. Kasabot ka dili. Wala pag ikakwan. Wala unsay ka. Kabala mo kanina yung sabot at sabot-sabot mo lakaw. Kabad. Nga inyong kagdayon. Ang kwan ba? Pag ba ni mo ba? Sos. Basta way lakaw puyo ha. Ikaw Puyo pa ron. nakita. Kung ngungi ko ninyo ron kay Ikaw pananghin. Awa ron. Di ba na? Si pare ba? Pagpuyogon ta dako kadali na ko Dili lakaw. pwede lagi. Dili na sa balay. Dili na sa balay. Di Dili ba? pwede lakaw-lakaw. Driver na sa sakyanan. Mangita mo driver. Ito anong kanimi gidong banang paon ninyong driver? Kasi naman kung ano barkada nga Ay maduulan. lagi na pwede lagi sa kuwala. Karon na bitaw. Uli. Pagpuyo diri ba? Pagpuyo di ka kasabot. Uli ra ba kay reunion nila? Why Oh. di ka maluoy Kada ka driver niya pangita nga nung Dili ba? Siya ra Kamyo. mo maduulan jud kay siya ra mo kung pinakadikit nga amigo gud. bisa pag mangita di ka dito mambayad ka dito mamakyaw ka dito di kay dire ka sige samok-samok. Karon ra mga adlaw ni hulmo na mga sawa. Ay lagi na pwede lagi sa Dili kuwala. man sa dili man sa ingon nga nagpa-under ko nimo no kanang wala mahigwan pwede ka mo kuyog. Oh. Dili lagi na. Lagi ka ka sa panahon na ulan-ulan mga unsa mo diya sa dalan. Karon bitaw adlaw ba mi. ikuran ako ihatod Balisod ba? lagi mga danlog ang dalan do balisod ang dalan dito. Di lagi ka pwede mo lakaw lagi. Pangitaan na sila lain dito yung driver. Kanang hitig ka ro masig. Yan, sige, karon lang adlaw mis og di kundi binlang ka na mo kwarta diri para kuyogon na mo Wala ko siya. na kana ng kwarta ninyo. Ang importante nga diri ra na sa balay di na pwede palakon. Ah, di luluman nimo ng asawa nimo. Wala no alam lumay nagkira ko na kay maun sa dalan dia danlog kayo. Ulan no? Magsakyan na man di may motor. Kaya nabisan pagsakyanan dia. Siya unsa pa na helicopter pa na ako labot. Karon na Sige adlaw na. bud mang. Hindi kaya pwede lang. Maglipay-lipay rami kadali. Kanuan ba mag reunion na mo ba? Isa Driver makita ako ko dito glaing ko ba? Pangita ko mo lang dito na may para Siya kana mo na. driver good kay siya may kada driver ng sakyanan ako. Sige. Isa gali lagi pwede mo lakaw lagi karang alawa lagi di lagi pwede. Eh kan ba nagat pa kay trabaho undres balay o pata ka human. Dito ka diyan ni Brad. Sa ilo ako bat. Asawa na ko. Sa pangasawa. Ay kuan ha, Gaya ay na asawa lakaw. ni Bantay lang mo ron. Ikaw lipat-lipatan ninyo ha. Ayaw mo nakalakaw ha. Oto na lang pre no? Nalipat. Sayang nga pre. Nalipat lagi ko ron ay. Pati man nga pa sa chicks ito ba? Tingin si utod ano. Si chicks dira. Di ba? Kung mga amigo ito ba mga babae ba? Ikaw lakaw dito, lakaw na. Uli ka dito ka. Sinisugan ng Sing babae. sa samok dere. Lumlumay na asawa niyo mo. Tingin lang si Ambal utod nimo. Ah, sige. No. Check kay pre. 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 Oy. Niya kay nakakali na Unsa na natin ka ba? maputuyo aning tawanan ni? Unsa na pagyato ani dere? Sa Agi kan pre. nga ni. Ito tagbalay ba? Kay ikaw kung palutoon. Sa ito balay. Birthday si mong ina Ay ko kung ba? ayaw at Birthday ni ayaw Pearl at June ito. karon? Oh, Pearl June? oh. 2 years na dahil si Pearl June? 2 years na oy. Iksan pag Ito ang puluton. lagi na pwede lagi ay lagi pa ay lagi puyo ba di na magsigila ka lakaw ba? Espito po damang. Wa pa kay may ka mag-istorya diri. Hindi Wa pa na kay. maglakaw-lakaw pa puyo mo diri gon. Dai na ko na pa kay ko diri nag istorya pa Dala ba? mo ka na mo kabalo mo nga inigdalaan na mo lakaw ra ko ka. Di ba? Kadali lang sa ba. Sige pa jud atik. Ba ni Ikaw ba? pag sige pag atato diri. Uli dito ka.
Pre, Sa ba? Pre. Minor-minor na mong ba? Di magod kay Kakuan ka ng langgam nga bangkiyo. pwede man ikaw ka magpundok isa ka adlaw lang sa balay. Magsikira magaglakaw. Nga po lakaw magkakaron. Ba Uy, ni mo ba ako dali. betan kaayo. Nagbangkiyod nga langgam. ito tagbalay ba? Kay, Kuan pre. Di ba bago naman tong birthday ni Perjon? Tuig na ba ron? Antay lang ka ha. Lipat-lipatan na Apoy. niyo. Side track. chat dito ba? Doon ka kay story doors dito. Kay ikaw ang pagkatuon. Pwede mo ato ha. Wala lakaw ha. Uli dito kaw. Wala lakaw. Mang, Di lagi pagpuyo ba? Ako maglagot ni Moron. Ah, imudmod ti karon diha ron. magluto ra ba? Sabot. Luto ra daw, nada rin lutoon. Bisan pag magluto di lagi pwede mo lakaw lagi. Lagi agding na agdihar at agding na magpuyo di kas balay di yo. Ato, paminti man ang kaon. Sugtin na gud nimo ning imong bana. Di lagi na pwede lagi. Ikaw ato dito kaw. Ibag sige ka ato dire. Panamay tao. Uli dito. Kung gusto ka, Mare, dala lang ako sa imong bana ba kay lami mga kini mo luto imong bana ba kay lisod po kay ako yung muluto kapoy na kayo gikan ko sa trabaho ba. Palag karon lang nga adlaw gud ako rang madala si pare. ha pagpuyo. Ay lang sa pre kay street na sige lakaw-lakaw ba. Papundon pud na ko magbalay. Oy sige ram naghapon lakaw na karon. Lakaw na sad dili pwede. Ikaw lang una dito. Lakaw dito imo ha. O kaon pod. Kung kaon nang isgutan makakaon raman mi nami may bugas diri may nami sudan. Kung gusto ka mo kaon dito ikaw lang ay panama ay dalan ang bana diri ha. Kung gusto ka mo kaog imuha dito. Kung gusto ka mo kaog lami dito nga mga pagkaon. Lakaw dito ay panamay diri sa bana. Kay kami bisag unsa pa makapalit mi ana, makakaon mi ana. Ba ni mo ba? Ah sige pre. Una lang ko inalala sa nagluto dito eh. Sige pre. Kaluoy ato. Anong Ano, unsa di gusto ka na mo kaon dito mga pagkaon, makakaon Dili makanaw ba pagkaon. mutabang Ha? ako pagluto ba? Hindi lagi magtabang-tabang lagi diri sa balay o pagluto diri o diri ka magluto. Di ka magsige ka atato dito. Madlok man kana. May nigat ta diha. Duk o man ko ning mag-inana ka, ako lang ba magpuyo ka sa balay kay sige ra kag lakaw. Diha na doon ra kaayo. Bisan pa. Kay gahapon lakaw ka. Magpuyo pundo sa balay bisag-bisa ka daw lang. Ay, salamat pre. May kay naa ka. Unsa man? Ta? Usay ta. Sila taklob na nagpaabot na dito. Ikaw na lang may gihulat no kay ang bus nga atong giarkilahan naa na, ang driver naa na, ang mga instrument naa na. Ikaw na lang gigipaabot. Ta? Limutan na ako. Uy. Unsa naman pud Aron na? patingali ka ni bangon. Unsa naman pud na inyong lakaw? Unsa na pud na? Mari. Di lagi. Ay lang, mag-iris ako. Oh, pakilis pre. Ah, Gi. pagpuyo ba? Unsa man gyud? Banda o ako? Dili na lang sa ako, pre. Pre, kabalo ka kinsay naa dito pre. Maha Salvador, Philip Salvador, Lapu-Lapu. Sa dili pa kumuuli pre, na ako isulti nimo. Unsa na? Naaman da isa ka milyon, ha? Walay makauli sa ato nga di makadalag 1 milyon. Individual, 1 million? Individual, 1 milyon. Isa ha? Oh. Pila ta ka buok? Oh. Unom rabi ata no? Nom, sa to pa 6 Oh. million ang budget sa tuwang. Eh, sure ka? 1 million kada isa? 1 milyon ba? Nanawag na sa kumpanya. Mato ka, Ay nga mato ka. naman, ang Coliseum, grabig artista, ang ticket, pasang naghanag na malit og ticket ron. Munang ang premyo sa tuwa, basta kay mo adto ta dito, pila ra gud kakantahan nimo dito, 5 ra, 1 milyon na. Uy, mahimo. Manto ka, manto ka. Akong asawa. Sige, sugot to. Manto ka karon dayon. Pre, mo adto sa ako. Manto ba ka karon dayon? Pre, mo adto sa ako, bahala Sige, ka ha. manto ba ka karon pag-ilis na diha. Lakaw na dito kuyo sa iya ha. 1 milyon ka. Oh, padali. Ato na ko, bahala ka ikaw. Eh, Pag-ilis na. sure ba? Pag-ilis na ba? 1 million?